Ang masigpit nga pultahan. Lucas Kapitulo 13 versikulo 22-30. Samtang nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, nanudlo siya didto sa mga baryo ug sa mga lungsod nga iyang giagian. Anya, may nangutana kanya, Ginoo, gamay lang ba ang maluwas? Gitubag sila ni Jesus, panengkamot gayod kamo sa pagsulod sa masigpit nga pultahan, tungod kay ang tinuod, daghanan ka ang gustong musulod, apan dili sila makasulod. Kon makapanirado na ang tagbalay magtindog na lang anya kamo sa gawas ug manuktok ug muingon, Sir, pasudla kami. Apan tubagon niya kamo, wala ako makaila kaninyo. Anya muingon kamo, dili ba nga nagkauban man kita sa pagpangaon, ug nagtudlo kapagani didto sa mga kadalanan sa among lungsod. Apan mo tubag siya kaninyo, wala gayud ako makaila kaninyo. Palayo kamo kanako, kamong mga dautan. Anya kon makita ninyo si Abraham, Isaac, Jacob ug ang tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, manghilak kamo ug magkagut ang inyong mga ngipon tungod kay kamo wala pasudla. Ug makita ninyo ang mga dili Hudyo nga gikan sa tanang bahin sa kalibutan nga manglingkod ug mangaon didto sa gingharian sa Dios. May mga tawo nga labing obos karon, apan sa kaulahian mao imong dungganon. Ug may mga dungganon karon, apan sa kaulahian mao imong labing obos.